tanan mga igsoon. Good morning. Pakpakan nato ang Ginoo igsoon. Amen. Welcome kayong tanan. Salamat sa inyong pagsayo sa atong pagsayo mata. Aron lang mo simba gyud sa first service diya sa atong buhi nga Dios, di ba? Amen. Salamat sa Ginoo. Manindog tang tanan mga igsoon. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Ampo ta mga igsoon atong piyong atong mga mata. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Ginoo, daghang salamat o Dios nga ikaw Ginoo, among Dios o Ginoo sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Lord God, angayan ka namong pagasimbahon karon Lord. Ug among giandam ang among kasing-kasing gunahuna ang among kinatibuk-an Lord God, pagsimba o pagdaig diha kanimo Ginoo. Lord, salamat kay Ginoo sa imo nga kami Ginoo makahatag Ginoo sa tanan namo Ginoo sa among kinabuhi Lord God. Diya sa among pagsimba diya kanimo Lord. Salamat kay Ginoo nga ikaw magapamuhat kanamong tanan ining dapita Lord. Ikaw Ginoo ang Dios gid Ginoo mao gi mahimaya Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. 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 Ang atong Dios buhi. Happy Church ang atong Dios buhi. Hallelujah. Ang tungod siya buhi. Aniya siya sa ato ang taliwala karon. Makasimba o makasimba ta. Amen. Kinsa gipahigawas sa Ginoo. Kinsa giluwas sa Ginoo. Wala siya nagpabilin sa lubnganan igsoon. Kundili nagpuyo na siya dinhi sa atoa, sa atong taliwala, sa ato ang kinabuhi. Ang gahom sa resurrection. The resurrection power is here. Come on, let's celebrate God. Sa isa ka kusog nga pagpakpak, pagsyagit, pagsimba, hallelujah! Come on! Kusog nga hallelujah para sa Diyos! Who is none like you, Lord? Thank you, Jesus! Salamat, Ginoo! Hallelujah! Come on, Ikson, kung ikaw gawas nun, you are free. Gawas nun, free. Yes, indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangit-ngit, kagawasan gikan sa gapus, kagawasan gikan sa karaang kinabuhi. Kagawasan. Come on. Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangit-ngit, kagawasan gikan sa gapus, kagawasan gikan sa karaang kinabuhi. Wala na ni gahom Ginoo. Pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa imong gugma, pinaagi sa imong kusog, pinaagi sa imong espiritu. Ako gawas noon, come on. Gawas noon nga mo dahig, gawas noon nga buawit. Ang tanan mo singit, musingit ug hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Yes! Hallelujah! Kagawasan! Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangit-ngit, kagawasan gikan sa gapus, kagawasan gikan sa karaang kinabuhi. Pinagi! Pinaagi sa imong grasya, ug pinaagi sa imong gugma, pinaagi sa imong kusog, pinaagi sa imong espiritu. Ako gawas nun nga mo simba. Gawas nun ka Ikson. Gawas nun nga mo dahig, gawas nun nga mo awit, gawas nun nga mo singit. Ako gawas nun nga mo simba, gawas nun nga mo dahig, gawas nun
hallelujah. Hallelujah. Come on, shout it, hallelujah. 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 Pinaagi sa imong grasya. Ang sa imong gugma, Ginoo. Pinaagi sa imong kusog. Pinaagi sa imong espiritu. Ako gawas. Come on, church. Gawas nun nga mudayik, gawas nun nga muawit, gawas nun nga musingit. Ako gawas nun nga musimba. Come on! Thank you, Lord! Gawas nun nga muawit, gawas nun nga musingit. Hallelujah! Thank you, Lord! Hallelujah, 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 hallelujah. We give you praise, Lord. Come on, a shout of praise. Victory is here. Thank you, Lord, you are risen. Thank you, Lord, you are alive. Thank you, Lord, that death, the enemy is defeated. Come on, we say, praise it, His praise it, forever glorified. Praise it, His praise it, King Jesus is alive. Hallelujah, come on. Hallelujah. Hallelujah. Everybody sing it out. Hallelujah. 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 Grave, where are you now? You've been overpowered. And death, where is your sting? Conquered by the King, the resurrected one, resurrected one. You're shining like the sun, breaking through the fear. And victory is here, victory is here now. Oh, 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 hallelujah, hallelujah. Jesus be lifted higher. We serve our risen Savior, risen, His risen, forever glorified. Come on, church. Risen, His risen, King Jesus is alive. Hallelujah, hallelujah. Somebody make some noise. Thank you, Lord. Resurrected one, You're shining, Lord. You're shining like the sun. You're breaking through the fear. Yes. Victory is here. Victory is here now. Hallelujah. hallelujah. Jesus be lifted higher. We serve our risen Savior. Risen, He's risen. Come on, let's dance. Forever Glorified. You're glorified, Lord. reason, He's risen. King Jesus is Risen. He's risen. Forever glorified. Forever glorified, oh God. reason, He's risen. King Jesus is alive. Yes. Thank you, Lord, that you are alive. Because you are alive, Lord. Nothing can stop us because you are for us. Come on, everybody, sing the same power. The same power. The same power that crushed the enemy. The same power. The same power. Same
touch the elements. Same power, same power, same power lives. Everybody in me. say, Reason, He's risen. Come on, declare. glorified. You are risen. Risen, He's risen. King Jesus is risen. He's risen, forever glorified. Hey. Reason, And He's risen. King Jesus is alive. Oh, hallelujah. Hallelujah. You are alive, Lord. Hallelujah. King King Jesus is alive. Thank you, Lord. Come on, a shout of praise for the risen King forever and ever. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We worship you, Lord God. You are risen, Lord. Nagsimba mi sa usa ka Dios nga buhi karong buntaga. Nagsimba mi sa usa ka Dios nga maayo. Buutan. Puno sa grasya, puno sa gugma. Hallelujah, Lord God. We are here, Lord. Sa dihang ipataas ni mo imuhang mga kamot, mga igsoon. Just desire for more din ha sa Ginoo. You are the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Thank you, Lord. We worship you. Thank you, Jesus.
Yours is the name above all. What a powerful name! What a powerful name it is! What a powerful name it is! The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is! Nothing can stand against. What a powerful name it is! The name of Jesus. What a powerful name it is! The name of Jesus. What a powerful name it is! The name of Jesus. Oh, what a powerful name it is! Your name is power. You are higher, you are above everything. Jesus, your name is power. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. In Romans 6, verse 8 to 12. And since we died with Christ, we know we also live with Him. We are sure of this because Christ was raised from the dead, and He will never die again. Death no longer has any power over Him. When He died once to break the power of sin. But now that He lives for the glory of God. So you also should consider yourselves to be dead to the power of sin and alive to God through Christ Jesus. Do not let sin control the way you live. Do not give in to sinful desires. Hallelujah, Lord. Hallelujah. You have won the victory. Hallelujah. You have won
alive in you, Lord. Thank you for your blood. Thank you for the cross. Thank you for the power of the cross. Oh, worship the Lord, Igsoon. Pasalamati ang Dios sa tanan nga gibuhat niya sa imong kinabuhi. Come on. Come on. Lord, thank you for saving me. Salamat sa imong pagpunit kanako, Lord. Salamat sa imong paglimpyo kanako. Imo kong giilisan sa limpyo nga biste. Imong giayo ang mga samad. Imong gibago ang akong kinabuhi. Come on, pasalamati ang Diyos. Jesus. Sadang ituboy ni may mohando ka kamot igsoon. Thank you so much among gidawat Ginoo. Among gidawat imong kusog karong buntaga, Lord. Among gidawat ang imong kadasig, ang imong kalayo Ginoo karong buntaga, Lord God. Lord, salamat kay Ginoo ang kaayuhan sa mga balatian among gidawat, Lord God, karong buntaga, Lord. Kanimo lamang Ginoo ang tanan namong pagsimba, pagyukbo, pagpasalamat, pagrespeto, Lord God. Kanimo lamang Ginoo ang tanan, Lord. Dawata kini, O God, in Jesus' name. Amen and amen. Lingkod mo. Amen. Maayong buntag sa tanan.
It is good to be in the house of the Lord. Amen. Karong buntaga, it's time to give. Kinsay andam na diha nga mohatag. Amen. Ina ako na. Before ta mohatag, let me share to you the word of God sa Luke 6 verse 38. Ingon siya nga, give and it will be given back to you. Amen. Ang give nga gi-describe diri ni Jesus is nasa gi-describe diri sa imong giving. Diya sa Malakay, ingon siya, bring all the tithes and offering. Nasa description sa iyang give unsa imong ihatag. So the tithe is the 10% sa imong kinitaan. Kabalo maigsoon, it is usagyod sa atong mabatian nga nitubo ta diha sa atong pagtuo sa Ginoo. When you learn to trust God in your finances, kay lisod kaayo, mao gini karibal sa Ginoo. You cannot serve two masters at a time, ingon siya, between God and money. Mo na nga sa dihang naluwas na ta, ang Ginoo na mo gobyerno nato over our money. So in the same way, diri nga paagi, hingtubo atong pagtuo sa Ginoo when you learn to trust God. So dihang mo salig ta sa Ginoo nga, Lord, this is for you. Wala ko'y mahimo sa akong kagulingon tungod kay ang akong abilidad gikan na gini mo. That's a sign nga ni acknowledge ka sa Ginoo. So ang imong pagtuo sa Ginoo, ang imong trust sa Ginoo, mitubo. Imong increase ang imong trust sa Ginoo. Amen. So actually karong pandemic siguro hisitanta mo hatag, malipay siguro nga ang panahon na usahay walay simba. But lately lang katong experience nga gi-share ni Bishop Oriel atong Monday. Ingon siya nga sa pandemic daw sa ilang simbahan increase ang ilang giving. Hello, sa Manila biya wala biya simba. Pero ni-increase daw ang ilang giving. Sa Manila daghang kay walay trabaho, nang layoff. Ako mga kauban dito sa trabaho, ning avail og early retirement, gi-force sila nga mo retire na lang. Kay wala na sila gamit, kay online ra sila. But unsay giingon dito si Bishop Oriel, they are in the harvest time. Nag-harvest sila. Amen. So sa dihang mag-harvest ta, daghan gyud, daghan. So you cannot do the harvest kung wala kay gitanom. So karong kabuntagon igsoon, naamang ka sa kalisod, naamang ka sa hard up nga kinabuhi, ayaw hikawi ang Ginoo igsoon, hatag. Ingon siya, give at it will be back given unto you. It will be given back to you. Ihatag mo niyang balik na to. Nagisukod. Tinantan, dinaghan, nag-awas-awas. Amen? Kisabay gusto panalangin dire, wala gidili gusto. Tamni na igsoon. Amen? Manindog ta. Tuboy na imuhang tithes and offerings sa Ginoo. And join ta sa pagampo. Ato nang ihalad sa Ginoo. Lord, thank you Ginoo sa God's idea nga imong gihatag kanamo, Lord. Thank you, Lord, for the ability to earn wealth, Ginoo. Daghang salamat, Ginoo, sa imong kusog imong gihatag kanamo, Lord. This is in response, Ginoo, sa among grasya nga dadawat giha kanimo, Ginoo. Your amazing grace, Ginoo. Kay bulungan kayo ka nga Dios, Ginoo. Daghang salamat, Ginoo, Lord. Pilo, Ginoo, kini mo balik kanimo. Daghang salamat, Ginoo. Daghan pang panimalay, Lord, nga makabaton sa kalinaw, sa kalipay, Lord, through our giving, Ginoo. That there will be food in the house, Lord. Ang pulong nimo, Ginoo, mag-aabot, Ginoo, sa tagsa-tagsa ka panimalay ug sa mga panimalay, Ginoo, nga wala pa, Ginoo, naabot sa imong pulong. Thank you, Lord. We just want to honor you, Lord, with our wealth today, Ginoo. Daghang salamat, Ginoo. We give you all the glory in Jesus' name. Amen. Come on, let's give. Risen, He is risen, forever glorified. Risen, He is risen, King Jesus is alive.
Okay? Let us all welcome. Maghatag og halad ang katong bagong gawa sa encounter sa mga kalakinan. Ato silang pakpakan igsoon. Ako ang gitawag ang katong na-assign sa first service. Nga mo ato sa tubangan. Ato silang pakpakan igsoon. Pas. Mana inyong mas? Praise God. Palakpakan na to ang buhay nga Dios sa ilahang halad igsoon. Maayong buntag sa tanan. No, so dali ra kaayong panahon, first Sunday of April na ta. Pasidungan nato ang Ginoo kay giatiman jud ta niya kayo giproteksyonan dinhi sa Pagadian City. Amen. Angayan ba ang Ginoo nga pasidunggan ana? Okay, palakpakan nato ang Ginoo. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. So, karong buntaga, gipasalamatan ang tanan nga naa ming uban sa tuang pagsimba diha sa tumbuhi nga Dios sa first service. If ikaw ni nga balik-balik na nga nag-anhi dinhi, no? Kanang excited nga ning balik kada Domingo, so palakpaki mong kaugalingon. Salamat kayo, gi-welcome ang tanan nga mga kaigsunan nga nahimo na natong ka-party sa pagsimba. Ug karon dili mahimong kompleto ang ato ang panimbahon kung wala ang pag-acknowledge sa ato ang mga bisita. Yes! No? So, kung ikaw ni, bisita ka na mo, gi-invite man or wala, no? Ingon ta mo nga dili mo accident nga namo karon dinhi. Pwede ba nga mo maila-ila karong buntaga? Kung ikaw ni, pwede ba mo tindog ka dinhi nga side? Pabilin lang tindog bisita. No, ayaw katingala kay culture ni diri ang pag-acknowledge sa mga VIP.
gipatindog ka namo kay aron pasidunggan ka namo nga ning effort jud ka nga mumatag sayo kay dili lalim mumatag sayo nga minganhi jud ka. No, salamat kay sa imong paganhi and we pray that dili ni nimo first time but sinugdanan lang ni sa mga more to come pa nga mga Sundays sa imong paganhi. Salamat kayo in behalf sa tanan nga pamilya sa Happy Church. We welcome you and may God bless you sa imong paganhi. Palakpakan nato sila. Okay, pwede na mo makalingkod. Salamat sa pagtindog. O karon at ato ta sa highlights sa mga gibuhat sa Ginoo karong simanaha. No? Praise God sa ato ang men's encounter. Naay 89. Palakpakan na to ang Ginoo. Naay 89 ka mga participants. New ushers graduation. No, naay graduation nga naitabo last week. Dayon School of Leaders training. Palakpakan na to ang Ginoo sa gibuhat karon simanaha. Saturday morning prayer. Naapo tayo sa third prayer. And Kids Church. No, naay gibuhat ang Ginoo karong simanaha. So pasidunggan nato once again ang gibuhat sa Ginoo karong simanaha. Palakpakan nato ang buhi nga Dios. Thank you so much. And now, let us all witness a dance presentation by Talentsville.
is about to happen in your life. Christ is our holiness. Christ is our redemption. It's the power of the cross. It's the power of transformation. It's not just the gospel of words, it's the gospel of power. The blue-green jewel set against the vastness of space and time. Space and time. Space and time. Yet within this beauty a disease roams free, unabated, infecting and spreading its forms of twisted malice and violence. Violence. We're like city dwellers unaware of the polluted urban air we breathe. Our world ruled by ungrace. In this divided world of tribes, generations, politics, what will demolish the walls that separate us from one another and from God? Is life a confusion of choices or a story of grace? Grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I found. Was blind, but now I see.
Manindog ta mga igsoon. Atong hatagan og kusog nga palakpak ang Dios nato nga buhi. Woo! Thank you, Lord! Woo! Singgit sa kalipan! Woo! Say hallelujah, Lord! Woo! Among gi-welcome imong presence aning dapita, O Dios. Sukad ka, Ginoo, nabanaw na ka, buhi na ka. Woo! We just give you praise, Lord. Salamat, we can celebrate with your presence this morning. Maka-celebrate me, Ginoo. Gawas nun me, Lord. Makasinggit me, Lord. Woo! Tungod kay kabulumi sa kamatuoran, Ginoo, nga more than 2,000 years ago, nabanaw ka gikan sa lubnganan. Ug ang kamatayon walay gahom nimo kay Dios ka sa walay katapusan. We honor your presence this morning, God. Samtang i-release nimo imong pulong, Ginoo. Dahang salamat pagpadayon ka pag ministeryo sa mata ko sa kanamo. The power of the resurrection sa tanang nagtuo kanimo. Dalaygon ka, we honor you. We worship you. In Jesus' name, another kusog nga hallelujah! Woo! Thank you, God. Thank you, Lord. Pabilit sa pagtindog, igsoon. Come to the Word of God. Sa 1 Corinthians chapter 15. Verse 1 to 7. 1 Corinthians 15, 1 to 7. Mga igsoon, pahinumduman ko kamo. Sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita. Ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita. Kung magpabilin kamo niini nga maligon, gawas kung tapaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Sumala sa nisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw. Gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. Nagpakita siya kang Pedro ug unya ngadto sa 12 ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon, nagpakita siya ngadto sa kapin ka 500 sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ang tanan mahingog praise the Lord. Manglingkod mo maigsoon. Magisgot ko about the power of resurrection for the believers. Ang gahom sa pagkabanhaw alang sa tanang magtotoo. Naabay magtotoo ni Kristo aning dapita. Naabay nagsunod ni Kristo mingon nag-ako ni. Kining pulong sa Dios nga gisgutan ni Paul nga giwali niya human nabanhaw si Kristo. Human sila gikunsaran sa Espiritu Santo. Iyan ang gisugdan pagwali ang maayong balita. The good news nga angay madunggan sa tanang igdulungog, sa tanang dunay gininhawa, sa tanang buhi diha sa lawas, sa diyang makadungog o makabaton sa pagtuo, ug matod pa sa pulong sa Dios ning buntaga, sa diyang lig-on kini nga barugan. Ang tanan mingog lig-on. But pasabot bisag unsay pagduha-duha nga ibutang sayawa sa atong una-una, may tungod sa maayong balita nga atong nadunggan, igsoon ko diya sa Ginoo, dili ta mahimong madala sa mga pagduha-duha, dili ta madala sa mga kanang sayop nga mga naagian nato sa una may tungod sa kaluwasan nga gitanyag ni Jesus Christ. So, karong buntaga maingon ko nimo, ang maayong balita nga giwali sukad pa sa pagsaka ni pagkayab ni Jesus dito sa langit. Di ang mga apostoles gigamit sa Dios. Nahimo ning sukaranan sa atong pagtuo. Kining pagkamatay, paglubong ug pagkabanhaw. Muna gisgutan sa Biblia nga ang maayong balita mao kini nadawat ni nato
Si Kristo namatay alang sa itong mga sala. Gilubong siya. Ug sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Mauni ang ligon natong patukuranan. Ang atong Diyos, buhi sa walay katapusan. Amen? So, importante kaayo ni. Nga ato ni siyang mahimong kaparte sa atong kinabuhi. O mahimong magamit ta para kining maing balita mo kailap sa tibuok kalibutan. Igsoon, nabanhaw si Jesus. He is alive! O kaniya siya sa atong taliwala. Ang iyang presence kauban nato karong buntaga. Di lang naisulat sa kasaysayan sa Biblia, kundi ang kamatuoran nga gipanghimatuod sa mga tawo nga nakasaksi niini. Mga tawo nga nausab ang kinabuhi tungod sa pagtuo, tungod sa pagsunod o pagtuman sa pagtulunan ni Ginoong Hesus. O mismo si Jesus, iyan ang gisgutan. So wala pa siya muadto sa cross, ang iyang pagkabanhaw. Kay kung walay pagkabanhaw, igsoon, wala ta dire galingkod karon og nagsimba sa atong Dios nga buhi. Balikon ako, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, wala lang natala sa Bible, kundi gipamatud-an kini. Nakakita ang mga tinunan o mga magtutuo ni Ginoong Hesus sa panahon nga mikayab siya, sa panahon nga nabanhaw siya diya sa iyang yutanon nga lawas na himong himayaon nga lawas. O wala malilong sa mga tinunan ni Ginoong Hesus nga gisulti na niya daan. Wa pa gani siya moadto sa cross, wala pa gani siya midupa sa cross. Gisgutan na niya, kompleto ang maing balita. Niingon siya sa John chapter 2 verse 19. John chapter 2 verse 19. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo, ug tukuron ko kini pag-usab, sulod sa tulo ka adlaw. Wala pa kay ni masabti sa mga tinunan ni Jesus atong panahon na. Apan nasabta nila sa dihang nabanhaw siya. Ang yang gipasabot mao ang pagkabanhaw niya. The resurrection of His body. Siya gub-a kining templo ha, kining lawasa. No? Gubani, patya ni, pansay katulo ka adlaw, bangunon kini. O igsoon ko diya sa Ginoo, nining buntaga, nag-celebrate ta sa usa ka Diyos nga nabanhaw. Mao nga makaawit ta, makapakpak ta, makasayaw ta, makasinggit ta, sa mapagdaig kay buhi ang Diyos nga atong gisimba. Ngayon ang Biblia, wala siya magpabilin sa lubnganan. Nabanhaw siya for you and me. Para nimo, para natong tanan. Igsoon ko diya sa Ginoo. Kadaugan ang nahitabo sa panahon sa pagkabanhaw ni Jesus Christ. Hisgutan ako karong buntaga ang tulo kadapit sa atong life. Diin ang gahom sa pagkabanhaw mamuhat sa tanang nagtuog, nagsunod kang Ginoong Hesukristo. Ready ba kayo soon? Number 1, the power of forgiveness. Gahom sa pagpasaylo. Pagpasaylo sa sala. Ang gahom sa pagkabanhaw, ngoy gahom sa Diyos nga mapasaylo ang tanan natong mga sala. Sa Isaiah chapter 53 verse 1 to 6, naghiskot ang pulong sa Diyos. Unsay giagian. Unsay agian. Sa Isaiah, wala pa na siya na sa New Testament. Pero giprapesiya na sa daang tugon. Unsay agian sa manluluwas. Aron luwason ang sala sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Isaiah 53, 1-6, iyon ang pulong sa Ginoo. Kinsay makatuo sa among karong gisangyaw, kinsay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom, kay kabubuton sa Ginoo ang iyang alagad, mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Dili siya madanihon ug wala siya kaambong nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya, gisalikway, nakasinati siya kagulanan, mga pag-antos, ngani walay mutanaw kaniya, wala na to siya tagda, o gipakabala, walay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan, nga kita untay angay mag-antos, o gipasan ang atong mga alantoson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos, silot kaniya sa Diyos. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala.
Napangos tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mauy nakaluwas ka na to. O pinaagi sa iyang labod nga ayo kita. Kitang tanan kaniadto sama sa karnero nga nasa laag ula musubay sa hustong dalan. Apan siya gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Kung mabasa ka sa Isaiah, murag ang imong kasing-kasing lubaon. Kining tanan giagian ni Jesus. Gitagna na ni Isaiah unsay agian sa manluluwas nga ang persona ni Ginoong Hesus. Igsoon tanan ni niya iyahaning gitugutan moabot siyang kinabuhi. Aron bayran ang mga sala nato nga dili ta kabayad. Dito sa cross, gisinggit ni Jesus ang pulong, natapos na. But pasabot, nabayra na ang tanang sala sa tibok kalibutan ug ang tao makahimo na pagbalik sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesus. Pasaylo sa sala nahitabo na. Di lang tungod sa kamatayon ni Hesus kundi tungod usab sa iyang pagkabanhaw. Kompleto ang maing balita. Dili pwede nga ang namatay puli nato wala mabanhaw. Igsoon, kompleto balikon ako. The good news is complete. Jesus died for our sins. He was buried and a third day, He rose again. That's the kompleto nga mensahe sa ato sa matag usakan nato. Dagingon ang Roma Kapitulo 4, versikulo 25. Roma 4:25. He was handed over to die. Gitugyan siya aron mamatay because of our sins. Because of your sin, because of my sin. Usay ang tao, lipay kayo pagbuhat sa sala. Lami kayo ang sala. But remember, dunay usa. Ani suffer sa imong gibuhat o sa akong gibuhat. So wala pa ka kadawat og pasaylo. Ug siguro karon human ka na kadawat og pasaylo pero wala ang nimo gibutang sa imong una-una kasing-kasing unsa ang bili nga gibayad ni Jesus para lang magawas nun ta sa sala igsoon. Hallelujah. He died, He was handed over to die because of our sins and He was raised to life to make us right with God. Nabanaw siya aron himuuntang matarong. Himuuntang tarong. Amen. Himuuntan niyang matarong. Ingon nga siya matarong. Ang tanang pagkadautan, butang sa iyang lawas. Bisan siya matarong. Aron pinagi siyang kamatayon. Ikaw kung ako nga dili tarong. Mahimong matarong. Sa dang gipresentar ni Jesus ang kadaugan. Diha sa iyang pagkabanhaw. Dalay ko nangalan sa Ginoo. Palakpakan na to ang Diyos. Igsoon. Kung si Jesus igurang namatay, pulis atong masala, gilubong, wala tay paglaom. Kung si Jesus igurang nalangsang, o igurang nalubong, apan wala matinuod iyang giingon, nga mabanaw siya, wala tay paglaom, o walay tinuod nga pasaylo sa sala alang sa matag usa ka nato. Apan ang iyang pagkabanaw ang naghatag natog kasiguruhan nga gipildi na di Jesus ang kamatayon o gidaog niya ang dakong kadaugan para nato. Kaya ang silot sa sala, kamatayon, separation, pagkahimulag sa presensya sa Diyos. But because of the death and resurrection, ang ikaw ako makahimo na pagbalik, makigrelasyon sa Diyos nga buhi. Ang iyang paggabanaw, mo'y naghatag natog difference. Mo'y naghatag nato ni ining pagkamatarong nga iyahang gigasa sa matag usa ka nato. Human siya nabanhaw, nakahatag siya righteousness sa matag usa ka nato. Because He is righteous. Nabanhaw siyang matarong ug ang magsunod niya, magsunod sa tarong nga dalan. Igsoon ko diya sa Ginoo. Hallelujah. Kung nakahinumdum mo sa sugilan, sa naitabo, sa seed sa Marawi, dako kayo to siya nga isyo sa tibok kalibutan. Diin ang Marawi, gisakop sa Mauti. Grabe kayo to nga, gubat igsoon. Wako kabalo pila to kabulan, miabot ang gubat sa seeds of Marawi.
Pila ka sundalo ang nakalas, pila ka mauti ang nakalas, Filipino versus Filipino. Abi na to kung masakop na gyud ang Marawi, kung tanaw nimo pag gani ma-reveal ang Marawi, ang mga balay guba tanan, hospital guba. Murag hopeless nga makongker sa mga sundalo ang Marawi. But sa dihang ni touchdown si President Duterte dito sa Marawi o gideclare niya nga nasakop na sa gobyerno ang Marawi, grabe ang pagbunye sa mga tao sa Pilipinas. Amen ba? Ang mga sundalo nakapahulay. Kaya itong mga panahon na, ang mga sundalo discouraged. Ang mga sundalo, grabe dito sa, siguro, wala na sila kasalipdan tungod kay ang tanan guba na discouraged na namatay lang kauban. But sa diyang nagdeklarar si President Duterte, ang head na to, ang president na to, may deklarar siya nga nailog na sa gobyerno ang mauti ang Marawi. Grabe, ang mga discouraged nga mga sundalo nahimong nabuhian, nahimong nakabaton og paglaom, nahimong dunay hope sa ilang kinabuhi. Kani nga picture igsoon, mao po ni ang picture sa mga tinunan. Sa mga tinunan ni Ginoong Hesus, usap po ni kahulagway, unsay nahitabo nila sa diyang ang ilang manluluwas na langsang sa cross. Abi nila, wala na. Pildi na. Siguro ang yawa ito, perteng sayaw-sayaw. Sa diyang nalansang si Jesus, ug nalubong, pildi na si Jesus. Nakainomdom ang mga tinunan. Ngamingon si Jesus sa ilaha. Doon ay gisulti si Jesus sa ilaha. Ningon si Jesus sa John 19. Kainomdom sila, nga miani ang anak sa tao, to save the lost. Kay nundong sila ani mga pulunga that into remembrance ang mga pulong aning abot kay discouraged kay sila kay ilang gisunod ang ilang gitagaan sa ilang kinabuhi tuanan na langsang sa cross gilubong pagyud. Ug nakainom silang ingon si Jesus, miani ko aron makabaton kamo kinabuhi o kinabuhi ang madagayaon. Mingon pagyud si Jesus sa John chapter 4 verse 13 to 14, ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, di nagayod uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimong diha kaniya. Usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig o kinabuhing walay katapusan. Nakainomdom sila sa giingon ni Jesus sa John chapter 6 verse 35 nga mingon si Jesus, ako ang pan sa kinabuhi, ang muari kanako di nagayod gutumon ug ang mutuo kanako di nagyud uhawon. Nakainomdom sila sa diyang mingon si Jesus. Ingon si Jesus sa mga Pariseo, I am the light of the world. Ako ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako di nagayod maglakaw sa kangitngit, kundi makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Ug sa John chapter 10 verse 28, miingon si Jesus, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug di nagayod sila mamatay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Apan nalansang ang ilang gisunod. Nakita nila ang makalilisang nga nahitabo ni Ginoong Hesus. Ni adtong adlaw igsoon, kung atong tanahon sa Biblia, pagkahapon sa adlaw, ni atong gitawag og Biyernes sa hapon, ingon sila 3:00 sa hapon. Kung imong basahon ang Bible, ang mga tinunan igsoon nagkabulat-tibulaag na. Kisa nagpabilin dito sa tiilan, sa cross, mga babae na lang nabilin. Ang mga tinunan, discouraged. Pagkahapon, wala mo subang ang adlaw. Kung imagine mo ang senaryo, that sun, wala mo pakita. Sa ato pa, ngit-ngit katong 3:00 sa hapon. Ug natabunan sa kangit-ngit ang kalibutan. Ug milinog igsoon. Mingduyog ang kinaiyahan sa gibugti ni Jesus puli sa mga tao. Ang mga pakitabo diin ang mga Romano nga mga sundalo, nakaingon sila, kining nalansang tinuod gyud nga anak sa Dios. Sa diyang namatay si Jesus, ug ang iyang lawas gilubong sa lubnganan, nga giandam ni Joseph Arimatea, katong bato nga giligid
ug dito gibutang ang iyang haya pateng lawas. Pating guula siguro sa mga sumusunod ni Jesus Christ. Tibuok kalibutan, pilde si Jesus. Discourage ang mga tinunan. Nagkatibulaag na nago. But, siguro sila nagduha-duha. Sa katong giingon ni Jesus, no? Ingon siya mabanaw. Mo nang ningon tong mga Parisiyo o mga naa sa relihiyon, bantayin ninyo ang lubnganan ni Jesus, basing kawaton sa mga tinunan iyang patayng lawas, kay ingon ra ba to siya nga mabuhi pag-usab. Gipaatangan og sundalo. Igsoon, siguro naa sila'y pagduha-duha, mabuhi ba ka, no? Tinuod ba kayang gisulti? Ba't doon na sa kababae, very excited. Wa katulog. Gusto niyang kung ano yung pagtuong nga tinuod ang gisulti ni Jesus. Sayo pa kayo nag-atang na siya. Ug digtong mag-igsoon. Wa na niya makaplagi ang lawas ni Jesus. Because Jesus nabanhaw kay kan sa kamatayon sa iyang lawas. Palakpakan na to si Jesus, igsoon. Miabot ang balita si Jesus na banhaw. Mingon si Jesus kang Magdalena, at ang imong mga kauban, ingna, makikita ko nila, hallelujah! Nabuhi ang lawas, gikan sa lubnganan. Ang balita nga napildi si Jesus, napalihan og kadasig, napulihan og bag-ong silyo sa mga tinunan ni Ginoong Jesus. Sidang namatay si Jesus sa cross, gibayran niya ang sala og silot sa sala. Dito sa cross yang gipildi ang kaaway nga si Satanas. Gibuntog niya ang kamatayon ug ang impyerno. Igsoon ug ang iyang pagkabanhaw maoy nagsilyo sa tanang gibuhat niya dito sa cross. Ang pagkabanhaw ni Jesus Christ maoy nagsil but pasabot nagpamatuod nga ang iyang gibuhat dito sa cross tinuod, authentic and powerful. Amen. Ang pagkabanhaw ni Jesus is a mark from God. Timailhan sa pag-uyon sa Diyos nga Amahan nga nagpadala kaniya. Ang pagkabanhaw ni Jesus sama ra nga maingon ang Diyos nga Amahan, anak gidawat nako imong kamatayon puli sa mga makasasala. I accept your sacrifice. Ang pagkabanhaw mo ay pagmamatuod sa buhat ni Jesus. Ug tungod sa pagkabanaw ni Jesus, ikaw ug ako nga nagtuo kaniya, may kinatibok ang pagsalig nga ang tanan natong sala iya nang gipasaylo igsoon. Giwagtang na niya ang tunglo, giayo na niya tanang balatian, giputol na niya ang tanang buhat sa kangit-ngit sa atong kinabuhi. Because mo na'y purpose ayang death and resurrection. Kung naapay usa ka sala nga wala pa niya mabayre dito sa cross, wala sana mabanhaw sa Jesus. Listen. Kung dunay usa ka sin nga wala niya mabayre, kung dunay usa ka sakit nga wala niya mabayre, kung dunay sa katunglo nga wala niya mabayre, dili sana mabanhaw si Jesus. But kinahanglan na makasabot ka, ang tanan natapos na dito sa cross. Og sa dihang nabanhaw siya, nahimong na-vindicate sa Amahan, nahimong na-prove sa Amahan, nahimong napamatud-an sa Amahan, nga tinuod ang nahitabo sa cross og sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Igsoon, ang pagkabanhaw nagpamatuod, ngayang kamatayon, nagtabon sa tanan natong mga sala. Di nakita ang nakita sa diyang gidawat ni mo si Kristo, kundili ang gibuhat ni Kristo puli kanimo. Acts chapter 4 verse 12. Acts chapter 4 verse 12. Ang kaluwasan, ang tanan mi og kaluwasan. Unsay buot sa kaluwasan? Ang kaluwasan buot pasabot, gawas no naka. Buot pasabot, naana nimo ang gahom sa Dios nga di ka kasala. Naana ang gahom sa Dios sa nimo. Kaluwasan mao nay pabor sa Dios sa mga tao nga nakawdawat sa mga balita ug mibarog sa mga balita.
Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kang Ginoong Hesus. Kay dinhi sa kalibutan, kisay nagpuyo diri sa kalibutan, ako. Dinhi sa kalibutan, wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa mga tao nga maoy makaluwas kanato. Ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. I am the way to salvation. Ako ang dalan sa kaluwasan. Ako ang kinabuhi. Ako ang kamatuoran. Ayaw pagduha-duha sa buhat ni Jesus sa imong kinabuhi. Kung imo nang gidawat si Jesus, kung imong gidawat ang pasaylo, natabuna na ka sa sakripisyo niya. Igsoon ko diha sa Ginoo. Kinahanglan makahibalo ta nga walay laing dalan sa langit. Gawas pinaagi sa na-resurrect nga si Jesus. Dunay mga pundok nga duna sila'y center nga gituuhan. Dunay mga tao nga ilang gisunod. But kinahanglan makahibaluta, wala na laing ngalan, no other name. Siguro dunay mga sumusunod ni Tampulano, mga pundok-pundok nga gisunod. But ikaw ug ako, wala ta nagsunod sa Happy Church. Wa ta nagsunod ni pastora, nagsunod ta sa nabanhaw nga mao si Ginoong Hesukristo. Amen, igsoon. Walay laing dalan sa langit. Dili relihiyon, dili pundok, dili tao, kundi ang nabanhaw nga si Ginoong Hesus. Ang iyang kamatayon nagbayad sa silot sa sala. Balik-balik na ko ning giingon sa matagusa. Ang iyang pagkabanhaw nagmatuod nga gidawat sa Dios iyang kamatayon, ingon nga bayad sa atong mga sala. Ang iyang pagkabanhaw nagarantiya nga ang Dios mo pasaylo sa tanan natong mga sala. Sa diyang ang tao sincero, sa dibuok niyang kasing-kasing, mutiyabaw ngadto sa Dios sa iyang mga sala. Nga dili niya mabayaran. Dili gani kakabayad bisag gamay kaing sala nga nimong nahimo. Pero ingnon ta ka, the good news is si Jesus may bayad na ni anang tanan. Ang bugtong nato nga buhaton, do natay kaalam nga mahimong transparenta, ablita sa Dios. Nga sirang makasala ta sa diyang mga itagpasaylo mo tiyabaw ta na asya aron mo release ayang pasaylo. Igsoon, amen. Ang unang benepisyo sa pagkabanaw mo ang pasaylo sa sala. Kagawasan nato sa buhat sa yawa. Kagawasan sa kapobrehon, kagawasan sa sakit. Nakadawata sa tibok pasaylo sa Dios, pinaagi ni Jesus. So hangyoon ta mo karong buntaga, palihog og tindog igsoon. Hallelujah. Thank you God. Hallelujah. Palihog tindog igsoon matagusan. Ipataas ang duha ka kamot nimo igsoon kung nakabaton na ka sa kaluwasan, singgit ready. Musinggit kag kusog. Salamat Jesus sa pasaylo. Amo count ko ready. May kag Jesus salamat sa pasaylo. Count ko 1, 2, 3 go. Pinakakusog na ba ito nimo? Atong pinakakusog. Kanang gikan sa atong kuto-kuto. Nga mo siya kita. Mayroon ta, salamat Jesus sa pasalo. Ready? 1, 2, 3, go! Yes, Lord! Woo! Salamat sa pasaylo. Pasaylo karon. Pasaylo gahapon. Pasaylo ugma. Salamat Jesus! Woo! Thank you, Lord. Kalingkod igsoon. Ang pasaylo is ongoing. Ayaw kaulaw kung makasala ka. Ayaw kaulaw kaya ang atong manluluwas ready to forgive you. Kay gusto niyang magkinabuhi ka sa gasa sa katarong. Walay usa na to dire nga dili pa makasala. But kinahanglan ang conviction sa espiritu atong ma-acknowledge mga itagpasaylo biyaan ang sala. Move on to walk with God righteous nga pagkamatarong diha kang Kristo Jesus. Number 2, the power of present living. Ganina power sa pasaylo karon
power sa atong kinabuhi karon. Ang pagkabanaw igsoon gahom sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tao nga nagsunod sa Ginoo. Wala ang magsiguro og pasaylo ang Dios atoa kung dili gahom nga makakinabuhi tang matarong atubangan sa Dios adlaw-adlaw. Ang tanan mingog adlaw-adlaw. Samtang napakasalawas ang Dios nag-empower nimo, naggahom nimo aron makakinabuhi ka para kang Jesus kada adlaw. Tungod kay si Jesus buhi nga manluluwas. Usa siya ka manluluwas nga makahimo paggahom nato nga makakinabuhi ta kada adlaw madaugon para kaniya. Di nato tugutan nga makonek pa ang demonyo, ang yawa sa atong kinabuhi. Kundi tugutan nato ang kadaugan ni Jesus sa iyang pagkabanhaw, makinabuhi pud nato dinhi niining makasasala nga kalibutan. Si Apostol Paul, samtang sa Apostol Paul nga naka-experience sa nabanhaw nga Jesus sa iyang kinabuhi inadlaw-adlaw. Wala kitang tanan pareha na experience ni Paul. Maka-experience tag kaluyahon, maka-experience tag emosyon, mga pagbati nga negatibo, ng mga pagsulay, mga kawaladon na sinati na sa mga alagad sa Ginoo. Pero tungod ka nakabalos siya, nga ang nabanaw nga Kristo, wala lang nakapasaylo sa sala, kundi nag-empower na to, nga naa siya aron makakinabuhi ta nga madaugon kada adlaw. Miingon siya sa Philippians chapter 4 verse 13. Mo ni confession ni Paul. Philippians 4:13, may kalig-on ako. Ang tanan mingog may kalig-on ako. Natupaduna ko'y kusog. May kalig-on ako. Pagsagubang, pagatubang, sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Jesus. I can do all things to Christ which strengthened me. Makasagubang ko, makaatubang ko, balatian, makaatubang ko. Dili ni makahimo na ko pagsiparar kang Ginoong Hesus. Unsa man akong atubangon, kalisod, pagsulay, ang demonyo, dili makaatubang ko sa kusog sa Dios. Kay ang Dios naghatag nato og gahom, igsoon, aron makakinabuhi ta nga mudaog si Kristus atong kinabuhi. Tug kay ang lubnganan wala nay sulod, wala lang ta makabaton balikog pasaylo, kundi tabangan ta sa Dios nga buhi, sa atong manluluwas nga buhi, sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Gihatagan ta niyag hinagiban, amen. Aron mabatukan nato ang lingla sa yawa. Yes, victorious si Jesus sa atong kinabuhi, pero naa pa ang yawa gusto mo lingla. Gusto mo tuis sa makamatuoran nga atong nadawat. Ba't kinahanglan makasabuta? Doon ay hinagiban nga gibilin ang Diyos na to. Unang hinagiban, gamita ang ngalan ni Jesus. Gamita ang ngalan ni Jesus. Gitagaan ta niyang authority to use the name of Jesus. Sa to pa, unsa man gani ang imong giatubang, name it. Igsoon, ang pagtuon nimo, ang ngalan ni Jesus, duol ra kaayo sa imong baba o sa imong kasing-kasing. Just speak out, Jesus, Lord, tabangi ko. Nakatubang kong temptation. In the name of Jesus, demonyo, pahawa ka. Gitagaan ta niyag authority, magamit ang iyang ngalan. Kay matod pas Philippians, His name is above every other name. Ang tanang ngalan mo, yukbo sa ngalan ni Jesus. Amen? Nagbitbit ka kung magtutuo ka ni Kristo, nagdala ka sa sagrado nga ngalan. Ayaw gamita ang ngalan ni Jesus sa paspasipala. Ayaw gamita pagjuk-juk ang ngalan ni Jesus. Kaya ang ngalan ni Jesus, ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Balaan ang ngalan ni Jesus. Mukurog ang demonyo sa ngalan ni Jesus kung gamito na sa katao nga nagkinabuhing tarong atubangan sa Diyos. Ayaw gamita kung mahagbong manggani imong notebook, ayaw gamita Jesus. Kung mahagbong manggani nang usa ka butang nimo, ay Jesus, ayaw gamita igsoon. Gamita ang ngalan ni Jesus diha sa insakto nga pagi because it's power sa tanang nagtuo kaniya. Gitagaan ta niya og hinagiban pagsimba igsoon. Worship is powerful weapons ato. Kung doon na kay
doon na kay problema, doon na kay kabugaton, sadyang mo dahil ka, mo singgit ka sa Ginoo, kana power na sa imo ha, nga ma-release ka, gikan sa tanang bugat sa imong kinabuhi. Ang pagsimba, ang pag-connect sa Ginoo di sa pagsimba, pag-awit, gahom na, nga gihatag sa Diyos na to. So wala pa manaog si Jesus diri sa kalibutan. So pa siya natawo ang mapagsimba to ara sa langit. Mga anghel ray naka-experience sa glory sa Ginoo, sa presence ni Lord. Pat sa diyang natawo si Jesus diri sa kalibutan, wow ang mga anghel nanganaog. Ug nagsimba sa Dios. Ug gitagaan niya ang gipadayag sa Dios nga ang kalibutan makahimo na pagsimba sa Dios. Sa espiritu kamatuoran. For worship is power sa mga magtotoo. Believe me or not, igsoon. Kung naa ka sa grief, naa ka sa kasubo, sa dihang mo simba ka, na ay comfort mo abot sa imong kinabuhi. Igsoon, kitagaan ta ginagiban sa Ginoo. Gamito na nato. Adlaw-adlaw, gusto sa Diyos madaugon ta at tubangan niya. Amen? Prayer. Tagaan ta niya open. Giable ni ang langit para makapangayo ta, makaistorya ta. Unsay atong di man siguro ta kaistorya sa atong loved ones, atong bana, atong asawa, atong pastor, but we can talk to God anything na sa atong sulod. Unsay nagbader sa atong una-una, unsay gibot sa demonyo, isulti sa Ginoo ang demonyo, gusto gyud mo tanaw kog porno. Ginoo tabangi ko. Istorya ibisag ngilngig ni mo huna-hunaon because ang Diyos nakasabot igsoon. Ug naasya pagrangutabang na to. Ang yang ginagiba na to is His Word. Gitagaan ta niya ani para mahimong equip ta. Di ta malingla unsa ang mga kamatuoran sa Biblia. Mahimo tang not foolish but we are wise. Tagaan ta niya, this is our weapon. Read this one. Ang demonyo dili gusto mo basa taan kapuyan ta, walay lami ang Biblia. Pero ingnon ta ka, gigamit ni sa Dios hinagiban para sa diyang ang pulong sa Ginoo mahimong pinadayag sa imo ha. Moabot sa imong kasing-kasing imong gituuhan ug sa diyang moatubang kag mga pagsulay, isulti nimo ang pulong sa Ginoo. Igsoon mauna ang makahimo sa pagpildi sa unsa mang atubangon nimo because you have the word of God. Fellowship. Kaning panagtikom, hinagiban po ni sa Diyos. Kung mag-inusara ka sa imong Christian life, pildihon ka sa yawa. Pero kung doon na kay mga kauban nga musuporta sa imuha, mudaog ta diha sa atong pag-ila sa Ginoo. Hebrew chapter 4 verse 14 to 16. Hebrew chapter 4 verse 14 to 16. Busa ligunon ta ang atong pagtuo. Busa liguna imong pagtuo. Amen. Kay duna kitay pangulong pare nga halang doon nga atoa sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pare dili sama sa ubang pare nga dili mobatig kaluoy sa atong kahuyang, kundi usa ka pare nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayod makasala. Verse 16. Busa dili kita magpanuko. Oh. Ayaw pagduha-duha. Pagduol sa trono sa Dios. Diin anaa ang grasya ug madawat nato ang kaluoy o grasya nga atong gikinahanglan. Doon na tayo representative sa langit karon. Kinsa? Kinsa? Ang tanan mo singgit sa ngalan na? Kinsa? Oh, siya ang atong Pangulong Pari karon. Mediator. Sa ato pa, diri siya pag-ani niya sa kalibutan, kabalo siya unsay atong mga kaluyahon. Kay nakaagi siya, nakakita siya sa kondisyon sa tao. Ug ingon siya, kung muduol ta niya, makadawat ta sa gikinahanglan nato. Kinahanglan kag kaluoy, kinahanglan kag grasya, duol. Trono. Sa presence ni Lord. Ang iyang presence, kauban ra na nimo. No? Sa dang gidawat nimo siya, His presence lives in you. Gipuy-an ta sa presensya sa Dios. Nakaamin ba ka, anak? So, naa siya kauban nato. Muna kanindot siya, Emmanuel, God is with us.
Kinsay dili makadaog, ana. Nakauban nimo ang Dios. Naan niya imo nga, ang ngalan niya, ipagamit niya. Ang pulong niya, hinagiban. Ang pagampo, pagsulti lang sa itong baba. Kadungog siya, dili mo buyang kamot nga dili makakap. Ang iyang dalunggan dili, bungol nga dili kadungog. Gusto lang niya fellowship niya. Gusto niya ang atong kinabuhi, nagdepende niya. So on everyday life, lisod na karon sa pandemic. Lisod na ta karon ug magkalisod pag yun ni. Lisod kay ang tao nga walay gisaligan. Gisaligan nga dili matayog. Dili ma-move. Ang economy ma-move. Ekonomiya. Panginabuhi. Mataw ma-move. Maapektaran. Ba't kumusandig ka ni atong bato? The rock. Jesus the rock. Hallelujah. Makapabilin kang ligon hantod sa pagbalik niya, igsaon. Amen, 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 amen. Ayaw kong sultihin nga napildi ka. Kung nakabaton ka sa presensya sa Diyos, kulang siguro kag pakigdugtong sa iya. Kulang siguro kag pakig-istorya niya. Kulang siguro ka sa paggamit sa hinagiban nga iyang gihatag sa imuha. Pero ingnon ta kakarong buntaga, buhi si Jesus. Makatabang siya kan atong tanan. Labi na sa panahon nga nagkinahanglan ta niya. Pabilin tang musalig niya. Taliwala sa atong giatubang. 24/7. Asagikan imong tabang gikan sa Diyos nagbuhat sa langit o sa yuta. Sampita siya ug mutubag siya. Ang kabanahon ni Jesus nagarantiya na to sa gahom sa pagkinabuhi adlaw-adlaw. Unsa mang kalisod, unsa mang pagsulay, unsa mang kasakitan, gi-empower ta, gigamhan ta, gitagaan tang gahom aron makinabuhi na to. Sama sa giingon ni Apostol Paul nga makaingon pug ka sa imong kaugalingon. May kalig-on ko pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag ni Kristo kanako. Ako ning ipahatag ninyong memory verse, Philippians 4:13. Isulat ni, sa Minisaya, ko pag ini, may kalig-on ako. Memorize ni everyday, may kalig-on ako pagsagubang sa tanan at tubangon ako karon adto ko sa eskwelahan, adto ko sa trabahoan, ang kauban akong pamilya, may kalig-on ako. Strong ko pag atubang tungod sa gahom nga gihatag ni Kristo nako. Okay? Amen. Unsa man imong kinahanglan? Ingon si Jesus. Matthew 11:28. Come and I will give you rest. Come. I will give you rest. Okay. Karong buntaga. Atong duulon. Let's come. Amen. Please close your eyes. Close your eyes. Bow your head. Come. Unsa imong kinahanglan? Sige, sulti si Jesus. Sa imong kinahanglan. Sa man imong tanaw kung imong panimalay. Tanawa imong kaugalingon. Tanawa imong trabahoan, imong eskwelahan. Imong community. Sa imong kinahanglan. Ingon si Jesus, come. And I will give you rest. Come. Invitation sa Diyos. Kiinbitar ka sa Diyos. Doon ay kabugat imong kasing-kasing na kinahanglan kag pasaylo. Ingon si Jesus, come. I will give you rest. I will give you rest. Kikapoy ka sa imong trabaho. Kikapoy ka sa imong life. I will give you rest. Come. Thank you, Lord. Bisag asa mi. Bisag sa emo sitwasyon. Nag-invite ka na mo. Dili ka gustong bugatan eh. Gusto kang ma-experience na mo, Lord.
imong trabaho sa mong kinabuhi. Ningon ka nga, I will give you life. Life abundance. Salamat, Lord. Sa tanan, gisulti karon sa akong maigsoon, kadungog ka. Huwag akong gisilihan ni Ginoo. Kining mga gipang communicate sa imo karon. Lord, wala malilong nimo. Buhi akong gi-release ang comfort. Lord, gi-release Ginoo. Ang presence nimo. Dili magduha-duha, Lord. Nga naa ka. Madali kang masampit. Huwag di lang kayo madali masampit. Kundi naa mong tabang. Hay mong tabang, Lord. Thank you kayo, God. Hallelujah. Ikatulo, igsoon. Number 1, power forgiveness. Number 2 is power of daily living. And number 3, ang pagabanaw ni Jesus. Doon na tayo hope for future destiny na to. Sa atong umaabot nga padulungan, igsoon. Doon ay gitagaan tag pamatuod nga sa pagabanaw ni Jesus. Doon na tayo kasiguruan sa atong puloy-anan, sa atong kalag, sa walay katapusan. Ang pagabanaw na garantiya di lang sa pasaylo, gahom adlaw-adlaw, kundi pagkinabuhi, igsoon, ikatulo garantiya sa umaabot nga padulungan na to. Sunod aning kalibutan na, balik ko na ko puloy-anan sa atong kalag. Kung si Jesus wala pang babanaw, gikan sa mga patay, wala unta tay paglaom sa umalabot. Wala unta tay paglaom sa atong kalag. Apan tungog kay banaw siya, aduna tay paglaom. Kay balutang ang tanan nga yang gisulti tinuod mahitabo gayod. Amen. Tanan yang gisulti mahitabo gayod. Naapay gisulti niya nga wala pa mahitabo karon pero mahitabo ra na. 1 Corinthians 6:14 ingon ang pulong sa Ginoo. 1 Corinto 6:14 ang Dios nagbanhaw sa Ginoo ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Ang Diyos nga Amahan, nagbanhaw ni Jesus, magbanhaw usab ka nato. Amen? Hallelujah. John chapter 11, 25, 26. Jesus mingon, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo ka nako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagtuo ka nako, dili gayud mamatay. Mituo ba ka niini? Pagkay bulungan sa promise ni Lord, igsoon para nato. Samang gahom nga nagbanaw kang Jesus gikan sa kamatayon, mausab niyang gahom nga mubanaw sa atong lawas patay man o buhi. Kung mubalik si Jesus, wala na ta or naapata sa lawas, assured ta sa resurrection body. Kita nga nagtuo kaniya. Amen? John 14:1-2. 14:1-2. John 14 verse 1 and 2. Miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, salig kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili unta kamo sultihan niini. Nag-andam siya puloy-anan alang lamang ni adtong misalig kaniya. Uban ang tinuod og bug-os nga pagtuo. Ayaw gyud bitaw sa imong pagtuo ni Jesus. Bug-os nga pagtuo. Vital kay, importante kayo gison. Alang sa mga loved ones na to, nga bibiya na sa lawas. Apan nakabaton sa pagtuo sa kaluwasan ni Jesus. Aduna tay paglaom nga mabanhaw sila pagbalik ni Jesus. O kung buhi pa kita, makauban ta nila kauban ni Jesus sa walay katapusan. Langit nga puloy-anan, nga dili ma-express sa words unsa nang dapita. But real nang dapita. Mao ni ang paglaom nga gusto ni Jesus nga ibilin nato. Diin mao ni atong i-hold. Bisan pag unsay tay ugon sa yawa, do not tay power for destinies atong kalag. Atong kalag, importante kaayo ni. Ingon ang Biblia, mag-unsa man kung maangko nimo ang tibok kalibutan, apan malaglag imong kalag. Kuming kaglaglag mo pasabot impyerno.
Magunsa man kung daghan kay kag barkada pero nag-influensya nimo di mao. Magunsa man kung lipay kaayo ka sa imuhang lawas, imong mata, kung malaglag imong kalag, walay katapusan. Munang iyang pagkabanaw, naghatag natog kasiguruan sa atong padulngan sunod aning kalibutan. Last verse igsoon. 1 Thessalonians 4:15-16. Ang pagtulunan ng gitudlo nako kaninyo mao kini. Listen, kita nga buhi pagbalik niya. Kasi nagpaabot nga buhi pa siya mo balik si Jesus. Dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando. Tingog sa arkanghel. Ingon man ang lanog sa tumpeta. Tulo. Pagmando. Mabati ang saka na! Kisa kayo makabatian eh. Then tingog sa arkanghel. Pagmando og tingog sa arkanghel. Og lanog sa trompeta. Mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mo'y unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw. Bayawon uban kanila sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Ayaw ibaylo ang imong dapit sa langit sa mga butang nga makapasakit sa Diyos. Nga mo ang sala. Ayaw gyud ibaylo. Tungod kay kining gisulti sa Thessalonians, hapit na ni mahitabo. Munang nag-warning ang Bible, be alert, always in prayer. Wa ka kabalo kung kanusa. The same gihapon ang mahitabo sa kalibutan. Ang mga tao magkaon, mag-inom, tamang trabaho. Walay nakabalo. Buntag, udto, gabi, kadlawon. 4 watches. Mauni ang atong atubangon. This is our only hope to escape from the judgment of God na ini nga kalibutan. Bulahan ka. Igsoon. Balikon ako. Di lang pasaylo. Everyday na pagkitabang. Asa ka na? Gobyerno, gamay ra kayo. Dili everyday. Pero ang Diyos, tungod kay buhi, makatabang siya 24/7. Ikatulo. Gisiguro pagyud kaniya. Human ka dire. Unsa man kakahayahay o unsa man ka di maayo mong kinabuhi. Pero nagpabilin kanya nga ligon tarong. Ingon siya. Sugat unya kanako dito sa langit kay magkuyog rata sa walay katapusan. Manindog, excuse. Mutanaw sa taaning mubo kaayo nga mubo kaayo nga video. God, in the name of Jesus, silyuhi imong pulong karong buntaga. Mighty, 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 mighty. Resurrecting Christ. Thank you kay Lord. Hallelujah. So much has changed since last Easter. The world has been shaken. Life has been disrupted. What we once called normal seems like it may never return. It's been easy to be discouraged, to lose hope, to feel the foundations of our faith begin to crumble. It's hard to keep our feet planted when the ground beneath feels like shifting sand. Now more than ever, we need to stand on the truth of Easter, a day which changed our eternity, changed our world forever. Death was defeated by life. Sin was consumed by mercy. The grave was swallowed up by victory. See, even in the darkest of moments, the love of Jesus could not be stopped. His faithfulness could not be broken. And when the dust settled, Jesus, he stood alive and victorious.
Today, may we remember the truth of Easter, the power of the resurrection, and the promise of eternity. Yes, the world has been shaken, but the grave, it's still empty. And Jesus, He's still risen. Kadyot ra kaayo ni, no, patindugon mo dili aron pagpakaulaw sa inyo ha, kung dili aron istoryahan mo sa pinaka the best nga message, which is ang kaluwasan nga gihatag diha sa atong Ginoong Hesus. Ingon si Pastora Lita ganina nga naigahom ang resurrection, the power of resurrection. If gusto ka ani nga gahom, naa kay usa ka butang nga buhaton, which is ang pagdawat niya sa imong kinabuhi. Ang Bible nagpahinumdom nato nga if you confess with your mouth and believe in your heart that Jesus Christ rose from the dead, and then you shall be saved. This is very simple. Wala gi-complicate ni Lord para sa inyo ha, mga first-timer karon. Ang paagi sa pagluwas, confession with your mouth and believe in your heart. So if you are, no, dili na nako tason kay ganina grabe ang pulong sa Ginoo, no, gipasabutan niya. If gusto ka ani, dawaton si Lord Jesus Christ sa imong kinabuhi. Sabat lang ani nga prayer nga ang akong ihatag i-lead sa imo ha. No? Kung desisyonan man nato makigrelasyon sa tawhanon, di ba? Mo desisyon ta. Sama sa ingani pud nga paagi nga desisyonan pud nimo ang pagkigrelasyon sa atong buhi nga Dios. Pataas lang, ihangyo ti ka nga ipataas lang imo ang tuon na kamot. Piyong ang imong mata. Sabat ani sa imong tibok nga kasing-kasing. Dear Jesus, I know I am a sinner. I know I deserve hell. But I believe that you died on the cross to pay for all of my sins and rose again. Please save me right now and give me the free gift of eternal life. I only trust in you, Jesus. Amen. Amen. Okay, palakpakan natin sila. So, if you confess it with your mouth and believe in your heart, the Bible is nagpamatuod, you shall be saved. No? So, congratulations and nako'y tulo ka butang nga ihatag sa inyo ha as steps nga mo tubo ka sa imuhang pag-ila sa Ginoo. Number 1 is read the Word of God. No? Pagtuon. Number 2 is join og cell group. Naay mga ginagmay nga grupo, kani nga iglesia, kani nga church. Kanang ga-invite nimo, I'm sure na siya cell group. Join ana. Ayaw i-miss ang imuhang chance nga mo ila sa to ang buhi nga Dios nga mo level up adjud no kay natay pagtuo, kinahanglan nato siyang padakon. Ganyan na giingon sa video, ato ang lig-unon, no? So kana nga paagi. And number 3 is balik next Sunday. You can invite your loved ones para makadungog pud sila ani nga mensahe. No, kay dili kay ni siya madunggan sa gawas. Wala pud ni siya sa eskwelahan.
No, and this is opportunity para pud nga ma-share nila ang mensahe sa ato ang buhi nga Dios nga nahigugma siya sa ato. Amen ba? Amen. So as I pray and the church will pray for you, duko lang imong ulo, amo lang ang i-pray as seal sa imong gibuhat karon nga pagdawat sa gasa sa salvation. Ginoo, salamat kayo Ginoo sa imong kaluwasan nga gihatag sa akong mga igsoon karon nga ming dawat diha nimo, diha sa pagtuo Ginoo. Lord, silyuhi kani Ginoo ug ang ilahang desisyon nga mosulod ka silang kinabuhi God, nga mahimo kang gahom nila Ginoo, nga mugawas sila dinhi Ginoo, nga kana Ginoong ang ilahang pagtuo Ginoo nga madaog nila Lord God ang unsaman nga atubangon nila tungod kay naa ka nag-uban nila Ginoo, tinuod imong pulong Lord, buhi ka Lord God, nga mutabang nila Ginoo. Salamat sa tanan Lord sa imong gibuhat nila karong buntaga. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Palakpakan natin sila once again. Okay, pwede na kamulingkod. Salamat kayo. No? So, today is the first Sunday sa ato ang sa month of April, right? So, natay buhaton karon ang paghinumdom. No? Ingon ang Luke 22. Do this in remembrance of me. Ang pag-take part sa bread and sa cup as a fellowship, no? This is very significant because gibuhat ni Jesus before siya dalon dito sa cross or before siya mo experience og sa kasakitan, gibuhat niya. Gistorya niya dili niya wala niya gistorya niya sa tanang tao, gistorya niya sa mga disciple. Are you a disciple of Jesus? Gingnan ta niya, do this in remembrance of me. No? Sakto pud kayo no nga nag-celebrate ta karon sa nagpahinumdom. Naghinumdom ta sa resurrection po ni Jesus. Na mahinumduman nato nga ang iyang paghalad siyang kinabuhi, iyang physical nga lawas, gihalad niya iyang flesh ang iyang blood para sa tua. Aron mapasaylo ang atong sala. Dili always na natong madunggan, especially sa wali. Ug mahinumduman po nato nga nabanhaw siya. Kato nga lawas nga gihatag niya, wala to nagpabilin sa grave. Nabanhaw to. Daghang mga Ginoo, daghang mga leader og mga relihiyon ni Muhammad, Buddha, usa pa nga mga leader sa relihiyon. Namatay na sila karon pero kabalwa mo wala sila nabanhaw. Only our God, Jesus. Palakpakan nato siya. And because this is a celebration, Sunday resurrection is celebration. Dili ta mga luya nga. Kaya kung nag-goal ka, sama lang ang imuhang Ginoo nga imong gilagaran, patay hangtod karon. But dili man. So nag-celebrate ta because buhi man siya. No, so karon nga adlaw kani nga atong buhaton karon. Pahinumduman usab ta sa Ginoo nga his blood and his body, no, nga nabanhaw dito sa cross, nga atong giila, nga kauban na siya karon, na ang iyang spirito gauban na nato karon. Kay aron pa dili ta ma-shaken, dili ta ma-troubled aning kalibutan nga nagatubang sa mga pagsulay nga feeling nato kita ra, no, giubanan ta niya. Naa siya gauban nato kay nagsaad man gud siya nga dili ta niya talikdan ug dili ta niya biyaan. Ngano pahinumduman man ta sa Ginoo because basi nalimot na ta ba? Kay daghan kay tag pagsulay, problema, mga kalimot ta, pero karon pahinumduman ta. So pwede bang hangyon ta mo nga manindog? Natay order, no, nga buhaton, natay order nga mutik ani nga nastubangan. O sa ato ang mga kahigalan, friends, diha sa online, I hope and pray nga namoy gi-prepare. Pwede ba mahangyon po ta mo nga tindog mo? No, so ato ning buhaton with kanang reverence in the presence of God and at the same time pag-celebrate sa iyahang kadaugan ihatag. No, so pwede na mong partake.
Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. I crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Thank you for the prices you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Yes, Jesus. Yes, Lord. The Bible said, and he took the cup and gave thanks and said, take this and divide it among yourselves. For I say unto you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God shall come. And he took bread and gave thanks, and brake it and gave unto them, saying, this is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me. Likewise, also the cup after supper, saying, this cup is the New Testament in my blood, which is shed for you. Yes, Jesus. Pwede ba ituboy ang imuhang bread? This bread symbolizes, this is my body which is given for you. Ang death ni Jesus sa atong kadaugan. Wala lang siya namatay. Kundi wala lang siya namatay para matutag langit, kundi gibayran pud niya ang mga balatian. Naaka karon diri nagpataas sa imuhang bread, nagsimbolo nga this is my body which is given for you. Kung naa kay balatian, worry no more. God paid it all. Pwede ba ipataas ang imuhang kupa? This is symbolize the blood. Kung walay naula nga dugo, walay pasaylo. Salamat sa Ginoo kay giula niya iyang dugo ug napasaylo ta. Tuhui igsoon. Sala nimo sa una karon ug sa umaabot, gipasaylo na. It is finished. Wala na kailayang buhaton kun dili mo tuo. Padayon nga mo patsalig diha sa Ginoo. Ginoo, salamat kayo, Lord God, as we lift this up, Lord God. This bread and this cup, Lord God, symbolizes your body and your blood. Truly, Ginoo, Lord, we are the most
bless. Lord God, kami ang pinaka-bless nga tao sa tibok kalibutan, Ginoo, because of you, God. Salamat kayo, Ginoo, gituhuan na mo, Lord God, your death. Imong death, Lord God, wala na imong vain, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Salamat, Lord God, sa power, Lord, sa diyang mutuo lang minimo, Ginoo. Amo na i-partake, God, knowing deep in our hearts, Lord, we are victorious, God. Salamat kayo, Ginoo. Walay dili na mo kaya nga tubangon, Lord. Because of you. Amo ning i-partake with a grateful heart. Dili mi makabayad. But ikaw lang may pasalamat ng simba, Lord God. Sa ngalan ni mo, Lord God, among i-lift up ang tanang pagdayag pagpasalamat. In Jesus' name, Amen. Amen. Okay, let's partake. Palihog lang ko kumot sa ato ang mga kopa. Dayon unya inigawas na to na ay nagatang diha nga mabutangan sa atong kopa. Ako lang gifeel ba nga gusto Ginong gakusuntang tanan sa iyahang dako kay nga kamot. Because He loves us so much. Nung dumiigsoon, nabanaw si Jesus para kuyugan ka sa tanang area sa imong life kaya naginahanglan ta niya. Amen? Okay. Ato sang ipatas tong kamot and let's thank the Lord. First Sunday sa bulan sa Abril. Lord, salamat kaayo. Imo aming gi-sustain. Tibok bulan, Lord, nakalabang mi. Marso, everyday, Ginoo. Counting days sa among pagpuyo diri sa kalibutan. Di mi kumpiyansa, Lord. Anytime mo balik ka. Among higugmaon imo amo ang higugmaon ka namo labaw sa tanan. Naigugma pud mi sa among makalag, Lord. Nga dunay destination nga imong giandam para ka namo. Thank you. Thank you, Lord, sa tibok bulan balikon ako, tibok bulan sa Marso. Just dedicate to you the month of April, Lord. Salamat, Ginoo, nga makasurvive may bulan sa Abril. Sa mga balita sa Manila, dili na mo kaya madunggan, Lord, but we pray for them. Mga frontliners, mga doctors, mga nurses, mga kaigsuunan dito nga na imong napiktaran, Ginoo, sa COVID-19. Lord, salamat, able ka to sustain them ang magliginosat nila. Salamat, Lord, declare na kong provision tibok bulan sa Abril. Imong pag-uban tibok Abril, real sa among kinabuhi, kinabanaw ka. Lord, protection, may panglawa sa ngalan ni Jesus. Ug malig-on pa mi, Ginoo, mo barog ug di mo biya nimo kay ikaw ang tinubdan sa tanan. Dalaygon ka manguliming malipayon. Manguliming pinanalanginan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo sa ngalan ni Jesus. Receive. Amen. Woo! Thank you, Lord. Hallelujah. Balik mo lingkod, Ikson. God bless you.